Hintay niya akong manok. Taysa ba? Murag ganihara taga-inom? Huwag yun tayo mapulutan sa gamay. Niatake na pong mga kawatan. Tik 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 tik. Oh, kaon magbanat para dali mo managko. Paita ning. Gagmay pa. Kita mo'y magbago. Kadagko. Dili na kita tag-iya. Paita ning na makasilingan tag mga kawatan, mga hilabtanon. Okay kay imong lugar dito iba. Nindot kay Frisco kayo. Lami kay tambayan. O siya toy. Okay kay Tari Snoop. Sa sunod ha, bring friends para bibo ba? Kana ba napita na toy? Baray nang dili ordo no. Nindot pagka-plaster. Nindot yung pagka-plaster gyud. Kaya napita diri kasagingan ni no. Kanang diha ilang dini na. Kanang dire kasagingan. Unahan na punong. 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 Ispil punong daw bi. Punong good. Gining P. What's up? P. Bugo. Punong na di kabalo. Unsa man ka? Ikaw mo'y bugo. Duha man gud na. Naglibog ko kung sa gamiton ako. O ba o kining yu? Ay tuod no. Duha mo jud na no. Pwede oh. Pwede pud yo. Nga, gingnan bitaw tika. Kaysa ba murag ganihara taga-inom? Huwag yun tayo mapulutan sa gamay. Sige na. Diskarte ta. Diskarte. Basig maipit abutan na ha. Ay maanoy kay ni. Dugay ni sa kaliyukan tala. Sama ka nga. 5 minutes later. Hintay niya akong manok. Grabe. Kaupat na ginindaog niya akong manok ra bagyod. Tarik pag ako na sunod Domingo pa. Ay. Na po'y nagkanaso. Iatake na pong mga kawatan. Kung sa pagka Snoop. Gaw na una magka. Huwag dito'y pulutan na ni ron. Dari sa kano ka, kaya ako na po'y mamahaw. Tara Snoop. Tamis kik sa baw Snoop. Sa maniligid diri nga. Kisa may kabutang ani diri nga sabod na akong manok diri. Madakpan to. Jawak. Madakpan na ginamit kong kabut. Unsa man ni? Ite man ni. Ya tigas Snoop. Iti gini ay.